Okay, good day sa ating lahat. Nandito na naman tayo sa channel ko at magandang araw sa ating lahat. Ulitin ko. Okay, nanggaling ako sa Basak, Loon, Bohol. At ngayon ipakita ko kung anong nakita ko doon. Pinaka-rare sa lahat ang nakita ko kasi hindi ko pa nakita yan. Iwan ko sa inyo kung nakita na ba ninyo to. At binigyan ko niya ng pinya sa may-ari doon sa nagawa ng furniture na kaiba nga furniture doon. Niyog ang ginawa niya. Puno ang ginawa niyang cabinet. Kita niyo, ipakita ko ngayon sa inyo. At ito ang binigay niya sa akin, pinya. Kinuha niya sa kanyang paligid. At ito, okay. Nalaglag. Okay, at salamat Tata Galbo ang nagbigay sa akin ito. At saka i-shout out ko yung neighbor ko dito, sabi niya magpa-shout out siya, John Arjon Sipuentes. John sa Ubayon, Loon, Bohol. Okay, ito ang binigay niya. Balikan natin. Okay, pakita ko ninyo ngayon kung ano ang nakita ko doon. Very what's that? Very unique. Hindi niyo makita sa ngayon pa ako nakita. Naiwan ko kung sa inyo nakita. Okay, nandito tayo. Okay. Hindi ako ganyan kay nindot kayo ni Lapita. Kita niyo ang mga creative kayo ni Tata di ako nakita mo ni. Opa dinhi pa makita na to ni. Ngani nga style. Ngani nga kay mo kani. Saan ka huya ta? Lubi tanan ni. Di ako na. Lubi tanan. Murag kuan tugas ang porma di tamang utana kun sana kuan na. Kana mo mo na ga kuan na ga himo. Ade. Mo order mo baligya ba ka nganita? Pwede ra mo gamara jadi baligya. Asa di kuan expenses ag hag. Di ba o kanang pagama nang tiya di. Mo kuan lagi kanang nay libor. Libor okay. Libor na kana punuan ng lubi ha. Kana punuan ng lubi. Sa unay man sa ta? Unay. Original na diha ginang lubi ha? Putol mo na. Putol nga lubi. Salin sa udit. Okay, kita na to. Itong abrihan. Dia pagila kuan lang sa kuan. Napagi kuan lang sa kuan. Nakita mo ana karon pati mo kita ni sukad. Butangan nagtanduay. Butang nagtanduay dako ang ilaw mo. Mo na. Mo ni hini mo na pinaghan ani nga pa sa style uban nimong ginunaan ta. Paghuman ni. Sus mapuha kayo. Ako ginigyanhig tuyo. Ug mo gusto mo order kanila ilulan nyo. Umabot nga kagawad sa lungsod. Ate. Gadali di ka boss? Ha? Sa ating samta ta. Adyo lang. Ganito ang mga ipis daw lang Wala yung kuha nilang ancestral house. Karaan na yun din ko sa una. Maglabyanan. Pala na usada kompleto kapal na Na gusto kag tanaman. Maligya mo tanaman ta. Di ni pamaligya ta. Panghatag ra noon. Panghatag. Tiaw mo na panghatag. Pero maikog po ta. Mo palit mo diri. O ipanghatag. Pagkapinan. Tagaan mo. Bayari na lang po. Pagkapin na ko ng bayad. Diri ka kapamili og tanaman. So dito sold. Dito sold. Makita niyo kung sa'y kalindot ang Lapita. Basak ko ni. Basak ba nita? Basak Loon, Bohol niya. Sudlunon gamay. Saan yung puro kata? Purok City, Basak, Loon, Bohol. Okay na. Wala yung mga orchids. Dito diri. Palit ko na mo tagaan. Pero kapinin lang bayad po. Wala yung mga order of furniture diri. Kana mga furniture yung lubi. Lubi labi na tingalig di lubi. Kamaog yan siya. Pero lubi niya ang gitiradahan, unique kayo. Rare kayo ni nga buhat. Wa ni sa ubang dapit. Din hipatakita ni. Only in Basak. Makita na to ni mga style na. Ito. Only in Loon. So kagagyan higyan ako niyo. Hindi mo masayang mo tanaw niya itong vlog kay na mo makuhang pagtulunan nga. Napay maabot ko noon niya to. Susunod nga part 2. Kita ang tanan kumpleto ni Lapita. Na butangan ko niya yung mga kanta-kantahan. Okay.
Okay na diaw. Kita na to diri. Mao ni ang himuonon. Wala pa ni himua, mao ni puno ang lubi ang gihimong gigabas. Na mo, square. Mao ni sa kuan ni punuan yun ni sa pinakapunuan. O kani sumpay ni sa punuan. Yaning himuon ug unsay ang mauna-unaan. O mao ni nga materialis nga iyang pagahimuon sama adtong lamisa, adtong kabinet o gingon man sa bangko. O na po siya o kaniyo. Unsa man niyo? Pampunuan yang gipikas o gisumpay. Murag lamisa tingali ni unsay iyang gustong mahitabuan ni nga gikat na niya. Okay. Atong sundan sila ipang kuan. Okay, atong diri. Mao na ni siya na punuan diha atong klaruhon gini aron balikon atong tan-aw. Ug unsay porma ni sa ilawom o giunsa ni o unsa kanindot ang ilawom nini. Okay mahimos lang okay kuban to. Alam iya gining gihaguan og kuan tigib sa ilawom okay balik na to. Klaro ninyo di ba? Kabinet na siya nga nasa gawas. Pero iya mahuman ni pohon ato ning balikon parto. Kay iya ning gaman diri og mga iya ning i-landscape diri kuno. Nya imuan niya suroy-suroyan bugnaw ni napita. Basing daghan na siya pa daghang magsilpi-silpi diri.